Hi guys! Welcome back to my channel! So, nanasad ta diri no? O nanasad siya diri. So makita ka sa title below kung sa mong buhaton daw mag-whisper challenge ni. Dayon, kisay mapildi na mong duha magluto og spaghetti ug spaghetti. So, di na ta magdugay istorya no. Magsugdan na nato ang challenge. Bato, pick. So, mag-timer me. Kada word, lagi 10 words each. So, kada word is 1 minute among i-timer. First word. First starts now. Toko. Ari. Mao? Oh. Imo kaya kay bubble. Ano ba? Toko. So, second round. Humok na patatas. Humok na patatas. Ay, bilang naka-word to na. Okay, balik. Humok na patatas. Ha? Humok na patatas. Humok na patatas. Humok na patatas. Humok? Dili. Humok na patatas. Imong patatas? Dili. Humok na patatas. Imong ang patatas? Balik. Gimana ka mo? Humok na patatas. Humok imong patatas. Humok na patatas. Humok imong patatas. Humok na patatas. Humok ang patatas. Dili. Humok na patatas. Humok na patatas. 4, 3, humok na patatas. Humok na patatas. Wala na. So, ay, humok nga patatas. Pinalasan mo na time naman pag-ingunin mo. Producer. Sige, 1-0. Ang next word kay Munggos. Munggos. Igisa ang ahos. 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 Ay, yung baba. Igisa ang ahos. Igisa ahos. Ahos? Igisa ahos? Igisa ang ahos. Igisa ang ahos. Igisa ang ahos. Igit mo yun. Next word kay Hagikik. Yeah, 1, 2, 3. Hagikik. Anding. Hagikik. Iring. Hagikik. Iring. Hagikik. Balik. Hagikik. Balik ay bagot ka. Hagikik. Igit. Hagikik. Kalderin. Hagikik. Balik. Hagikik. Ito, hagikik. Sumisulong sa mga ako. Si Kuya nalatag ka sa word na hagikik. Score dong. Hagikik. Unsa mo na hagikik? Ano, bunganga ka dyan? 3, 2. Hagikik. Hagikik na hagikik. Ano bito kayo hagikik? Saka ako nung next round. Round 5. Yee, kaping. Panghipusa ang plato. Sumod ako Tagalog. Unsa? Dili lang to itong panghipusa ang plato ka na lang. Balaylay. Sige. Ha? Balaylay. 1. Biligit. Nanay daw. Balaylay. Ha? Balaylay. Bulaylay. Bulingit. Bulaylay. Buyoyoy. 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 Balaylay. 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 Balaylay? Balaylay. Bunga kayo. Bunga ka mag-deliver. Bulaylay. Buyoyoy. Okay, 3 all. Kapuya magluto. Next. Bati ano oy. Ang music. Dito ka sayaw. Dancer ba yan? Next word. Balay ni libay-libat. Balay ni libay-libat. Words. Ano naman words ako 3 ra? Ano lang? Balay ni libay-libat. Ang balay ni bilay-bilay. Ang balay ni bilay-libat. Si balay-balay, di ba? Ang balay ni bilay-bilay. Bilat. Ang balay ni bilay-bilat. 9, 8. Ang balay ni bilay-libat. Ang balay ni bilay-bilay. 4, 3, 2, 1. Ang balay ni libay-libat. Mabit itong ingon. Bilat Bilat. mong ingon. Okay, next round. Madaka. Level. Ito na lang katong lisod. Panghiposa ang plato. Panghiposa ang plato. Plato. Panghiposa ang plato. Panghiposa ang plato. Balik. Panghiposa ang plato. Ay, mababa yun. Ikaw na yun. Plato? Plato ang plato. Ikaw na paggawa dali. Okay. Panghiposa ang plato. Panghiposa ang plato. Ang plato. Ang plato. Panghiposa ang plato. Pinyato? Panghiposa ang plato. Pinyato. Panghiposa ang plato. Pang.
Dito. Pang, hipo sa plato. Pang, hipo sa plato. Eight. 5, 4, 3, Pang! 1. Wala na mo! Ano na, ipang na mo! Pang, hipo sa plato. Hindi ata, napinyato. Lamig tayo. Okay, go. Lamig kayo. Tubig. Kansa? Lamig kayo. Damit to nun. Dali kayo. Lamig kayo. Damit kayo. Lamig kayo. Balik, balik. Lamig kayo. Lamig kayo! High school. Akong height. What the fuck? 5. No, forfeit na kayo. Alala. Tapulan ka. Okay. Okay? Tapulan ka. Tapulan ka. Sapatos. Layo ka ng sapatos. Tapulan ka. Tapulan ka. Tapulan ka. Tapulan ka. Ito na lang kayo magbaba. Tapulan ka. Ka. Tapulan ka. Madunggo yun. Tapulan ka. Tapulan ka. Mantayon ka? Tapulan ka. Ka. Tapulan ka. Ka. Tapulan ka. Kabuang. Tapulan ka. Ay, kabuang. Tapulan ka. Napuling ka? No. Tapulan no? Ka. Tapulan ka? Napuling. Tapulan ka. Tapulan. Tabulin. Tapya. Tapulan ka. Tapulan. Tapulan ka. 3, 2, Tapulan. 1. Tapulan ka. Tapulan ka. Ingon ka kay tarpaulin dolora. Tarpaulin. Kahangturan. Bombaya. Sa kahangturan. Balik kahangturan. Balik kahangturan. Balik kahangturan. Ha? Kahangturan. Gato rin. Natog ko? Natog ka? Hasil heart. Natugan. Gikaslan. Tirik. Kandungan. Kandungan. Ito sa malingaw siya ba? Di na siya kasadaw sa... Ganito na naman? Yatay. Karangturan. Unsa man ako? Unsa man ako eh! Kapistik. Kapistik. Taas na gudaan agad. One word. Oh. 2 words. 2 words. Okay, go. Kapistik. Bistik? No, no, no. Pistik. Kapistik. Chopstick. No. Kapistik. Ang oras ko din. Chopstick. Dele. Kapistik. Kapsi. Nope, nope. Kapstick. Kapistik. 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 No, ay! Kapistik. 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 Okay. Kapistik. Kapistik ang oras. Kapistik. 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 No, no, no. Kapistik. Kapistik. Kapre? Kapistik. 5, Carpenter. 4, Carpenter. 3, 2, 1. Ka! Ano sa ay kapistik? Kapri lang yung kapri. Pero sakto na tawagin ka na steak. Steak. Alam patakan. Patagad. Nagpatagad. Balik. Karapatan. Dali. Karapatan? Dali. Balik. Patagan. Kapatagan. Kabataan. Karapatan. Alipatagan. Ha? Kahitasan. Karapatan. Kapitan. Karapatan. Kasambagan. Kasambagan? Kapit lang. Unsa? Timer. Wala yun. Kapit lang. Ayaw pataka. Og. Alipatagan jud ako mo ko. Aling matog. Ayaw pataka. Og tamak. Ayaw pataka. Alipatagan gyud. Timer. 5, Karagatan. 4, 3, Kabundukan. Bulkan. Saday. Alim patakan. Sus, sapita o isuon na aling patakan. Kanding nga na bangs. Batay ka na ako. Kanding nga na bangs. Kanding nga na bangs. Kanding. Bag with bangs. Balik na ako. Kanding. Baggage. Kanding with bangs. Baggage. No. Kanding with bangs. Bus. With bangs. Kanding with bangs. Kanding with bangs. Take a bath. No. Kanding with bangs. Kanding with bangs. With bangs. Kanding. Itik. Itik with bangs. Do do do. Kanding with bangs. Kanding with bangs. Kanding with bangs. Kanding with bangs. Ano itik with bangs? Ambot lang din mo. Next word. Kumusta? Sige na lang. Matakal. Bulsa. Balik ka. Kumusta ka? Saban, kumusta? Gimuta ka. Gina na tapakan. Music. Kumusta? Kumusta? Gusto makaluto yung spaghetti. Ano yung mada? Kumusta? Kumusta? Ako kaya, kumusta ka? Nagwag ka mo yung kumuta. Bastos. Bastos kasi yun.
Pila na? Ang word kay nilayat ang kalayo. Nilayat ang kalayo. Nilayat ang kalayo. Dagat. No. Nilayat ang kalayo. Gilayagan. Nilayat ang kalayo. Igit. Hello. Nilayat Nilayat. ang kalayo. Ha? Ang kalayo. Naligo. Nilayat ang kalayo. Nilayat ang kalayo. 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 Ano? Nilayat ang kalayo. Late na ko? Nilayat ang kalayo. Sa oras? From daw. No. Nilayat ang kalayo. Ay, sabi ko dalawa. Ano siya ka dito? Nilayat ang kalayo. Nilayat. 4, Ang kalayo. 3, Ang kalayo. Ang kalayo. 1. Ang Naligo. kalayo. Ang kalayo. Wala na. Nilayat ang kalayo. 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 Nilayat ang kalayo. Kaya niluto siya. No, di nilayat ang kalayo. Nikalabuot man ka. Nikalatkat ang kalayo. Ay, pagbuot. Ikaw. Utang nimo oy. Yeah. Utan monggos. O ini mo. Oy. Ha? O tati. Ha? Pagsuroy. Ha? Ako ba kayo gusto niya kay? Hewe, imo ka. Ano? Gusto niya. O ini mo oy. Utan monggos. 7, 6, 5, Utang duloy. 3, 2, Mongoloy. Na. Ang pinahin mo niya. Utang nimo oy. Ni mo sila ako nasa ko na. Okay. 1 8 9 7 9. 8, 9. Ako 9. Ako na last na ang detalye. Kato pinakalisan. Pinakalisod. Okay, go na. Ang word kay nikalatkat ang kaka. Nikalatkat ang kaka. Okay. Go. Kalatkat ang kaka. Lanta ka. Kalatkat ang laka. Kaka. Nikalatkat ang laka. Nikalatkat Ang kaka. ang kaka. Nikalatkat ang Kagigit. Dik mo? Sure ka? Asa sure? Asa sure ni mo? Nikalatkat ang igit. Nikalatkat ang kaka. Kilatan ka? Nikalatkat ang kaka. O saan yun? Kaya ba ka? Strategy mo na, marmadaw ko. Ang sa ako'y balik. Nikalatkat ang kaka. Pinakulog ko na mga kapay. Nanay ka! Mabili ako! Kasi katawa! Four, Kalatkat three. ang kaka. Nikat-kat ang... Kalatkat One. ang kaka. Nikat-kat ang... Daog na. Oo, tawag na ko! Unsa day? Nikalatkat ang kaka. Uy, mo naman ko galina. Nikat-kat ang... Nilayat sa tayo mo ha. Nilayat. Nilayat. Nikalatkat ay nikalatkat yung word yan. Kalatkat man. Siya ang magluto. Talala. Singutay. So, So, muna to siya kapoy labad gutom mo. so mo na to guys. So, giubot. Gipanggutom sa mong gibuhat. So, I hope you like ninyo ang video. Kung nalingaw mo, and comment mo sa ubos kung sa'yo gusto niyo buhato na sunod nga challenge. So, yeah, ay magalimot pag-subscribe sa akong channel. O, wala man siya channel. Wala ko channel. Bye guys! Body and I